ra. Oh, ato na ko, Bart. Ato na ko, muagi sa tubod. Dayon, patigo ko nga to sa kampungag. Nga, dayon, diretso na nga to sa kugon. Di na sila ka, ila na ko, Bart. Di na nakabantay. Hindi nilang garo ko, Bart. Sige, katabang ko nimo dito, kadalit nimo dito. Huwat ng kadiri, ha? Di lang kumlakaw lagi, kare ko diri. Pagkit laging kapusin ni Butoy. Grabe, dili mas siguro ito naigo. Naliog ko na eh. Naliog. Aliog. Naliog lagi. Taka mo lang to si Juan eh. Agustin. May pagkapatay Naliog. ko day. Sa mo gani murag ko. Ay. Andoy ay. Liban ako ng bayutas pagkakugihan eh. Lagi. Mga pagkay kayo mutapik og sekreto ba na? Pagit masipyat si Ma'am Amparing. Lagi. Pagpili sa usa sa sinaligan. Ato na to na. Day! Agyatan ko na na! Ya, Day! Nakasinabot mo ni tatay ni mo. Mahitong mo taning kandinya. Uy, pag-apil man sa sinanay good mo nang ma-okay sa tatay. Mayo. Nya magmatngon gyud gaday kay may buong niya imong nanay ug imong tatay bang anong pinangga kaya nimong kanding. Ay, namsa ba mo eh? Natural. Ako gyunis lang ati manon kay ako gud ni ako'y nagpalit ani. No, mo. Sakto gyud ka, Day. You're so very good. Pero ay gyud kalimot atong gimando ni ma'am nga di gyud nimo apungan ng kanding. Day ha? Bitaw. Mas gito ilawig na ni Day. Sige. Arita ko diri ha. Kaya na ni mo ha? Yes, of course. You're my inspiration. Seryoso. Kagritan. May gini atong gibuhat dun na. Di gyud mailan sigot nga. Mura ra gyud sa ordinaryong kanding. Di ba? Lagi. Ay, yung pagkaplano. Ano gyud pagutlan lagi. Pero, hindi lang kita magpapiansa. Kainom doon dato tunog dito sa ato na ito. Tangan sigot. Ano ko yanan? Kayanan. Ano? Mabalik to sa una ba? Oo, nang siyan doy. Ayaw ta, masulti sa mga pangitabo. Yung mga iyang mga katinatan nga. Pahimanguan lang. Ayun na lang. Eh? Eh? Hoy! Asaman mo? Ay, sorry lang Nay. Ay, ikaw kung may pakang mo pili, butan taroy mo mapilian. Dili ang parang matoy nga, but lang. Ano ka na sige na siya panaway? Nakagwapo ng matoy Uy, makatupungan na. Sa kahit palang daan. Ikaw rabi ang igupuhan na anak. Sakto bitaw si laklak na limit na way makatupong ni Matoy kay no may biya to. Ya kinsa din yung ipangita noy. May lain pa. Si Matoy. Wa mi tungas pa ni Udto. Pagkayabagay yun. Mauna, pasalig. Nya, mga plas mo ta dire. Siya Rosa. Unay ra kay siya ilang Nyorsibyo. Daghang dukot dito, di gid siya kakuha dito. Wa pa din mo. Grabe. Wa pa paniud to sila. Pa kuno. Oh, amo kay ko andre. Di mo natlay ko oy. Sunsiyo oy. Ani mo ang ako pag sudlay imong gigamit. Di mo mutuo? Ano nangin ako? Milakaw siya. Nya, nagpasalig, nga mubalik ko no siya kay magdasya paniud to. Haman ron! Hangtod ka ron! Wag yun! Wag apir nga matoy! Ambot lang! Sinadugay ra to oy kay dako og siguro nga sultan. Wata lang, tiniligting bon para panihapon. Ha? Dako to sultan giguroy. Naambot lang, gutom na kayo.
Tara, klak! Uy, Buni, ay bimugsi, lakaw-lakaw niya kay dito na mapatya sa kadundulan si Butoy. Nay! Lady Meat! Haplas lang una oh! Oh, makaplasan niya. Huwag tang kabuhi ba? What? Bata ko ninyo, sigahan sa mo. Ay mug-away. O, ato na sunahan ha. Ay, wata ko gyapon ko ninyo. Tana. Ho, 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 ho. Mintas galakaw ta, panganta mo ha. Sige. Merry Christmas mga amigo! Hey! Mr. Santa Claus! Nahatag ang ginaskuhan? Oh, I have menu something here. Just wait. Isang in English ano? Mahutan na ito. Asa siya puyo? Ano? Where do you live? Tina, how much you live? Where do you live? Mr. Santa Claus, where you live? Oh, ho, ho. You know, there in the heaven. How about you? Okay. Really? Ang sige nga. Yan. Langit kuno siya tuyo. Ang sagot daw kinatapos. Ikaw, how about you? Ami! Ang sagot daw bag. Baga. In purgatory. Okay, thank you, my friend. Let's go, everybody. There. Hey, my friend. Merry Christmas. Ho, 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 ho. Pasko naman din. Sa'yo, sa lumaskon. We wish you a Merry Christmas. We wish Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright Kinsa may tagiyan ni mga kanding mo? Huwag mo kay bawo kinsa tagiyan ni? Wag gyud mo kay ilak. Mariwa ka kailan. Sige yan na. O yung makakalo. Kus, ito na. Wala na agad. Sir, unsay ato, sir? Kam dito tagiyan ng kanding ano? Oh. Nindot yun imong kanding na himsog. O gagaraw ka na anig baligya. Isa ko salang. Uy. Magkupaginin akong pinalit. Padaghanon paginin ako. Ah, di ay. Asam ding inyo brad. So adito ay luwak anang yuta. Dool ra di ay. Sige brad. Sasago.
So, may dagang kanding dito, sir, kung ganahan gyud ka. O, lagi, ganyan lang eh. Kanahan tapos sa imong kanding, kay himsog ba? I saw Mommy kissing Santa Claus last night. I saw Mommy kissing Santa Claus last night. I saw Mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night. She didn't see me creep down the stairs to have a peek. She thought that I was tucked up in my bedroom Fixon na po eh. Ah, sa IPA. Yes. Bay, pwede mo ba kilaw? Ang pangit! Honestly, muna ba mo ilang brand sa Cebu aning Yuba Blitzon baboy ba? Oh, na, sir, sa advance sa Mactan Doctors Hospital. Tama na po sa Light Match, sir. O sa napit sa sentro po sa Mandawi. Daghan na rin siya. Dili na tayo maproblema ang mamalintay, ana? Kita ka naman, France! I saw Mommy So, mga kinay, maniho mo ka din, no? last night. Pati kayo, the best. Yuba Blitzon baboy. Guess who I saw kissing Santa Claus? Oh, what a laughing would Produkto na ko na sa IPI. Basta produkto. Oh, produkto naman. Basta produkto sa IPI. Number one. Oh, nagidamit ang mo, Bill. Simon, listen. Relax. Take it easy. Okay? Alcohol. Etil casino. Alcohol. I pink color, day. I can, etil fame alcohol. I saw it. I did.